Mayong buntag mga igsoon, ayaw sa kita ni Taknos sa Buntagon sa makawasang sab ato nasangki pasalamatan ang atong buhay ka Diyos nga din naghatag pa ka ato o kinabuhi mga Taknos sa Buntagon. Siya naghatag ka ato panalipod samtang kita nagapahulay sa gabiyon o pa kita sa pagmata niya kabuntagon o sa pagpadayon sa pagpasalamat kanya sa iyang hugmang kaluoy nga gihatag ka ato ni Taknos sa Buntagon. Buntag sa Domingo, Pizza by Diyos. Ni kabuntagon na itong basahon, mag tayo mga basahon ang atong kapalihugan, mga Taknos sa Buntagon, mga pulong sa Diyos, ang sulat sa Hebrehanon, Kapitulo 10, verse 16, nga nagingon, kini mao ang pakigsaan sa akong paghahimuon uban kanila. Ingon diri kini mao ang pakigsad nga akong paghahimuon uban kanila. Tapos niya itong mga adlaw nagaingon ang Ginoo, ibutang ko ang akong mga sugo sa sulod sa ilang mga kasing-kasing o gisulat ko kini diha sa ilang mga salabutan. Patuloy kong basa na yun, kini mao ang pakigsad nga akong paghahimuon uban kanila. Tapos niya itong mga adlaw nagaingon ang Ginoo, ibutang ko ang akong mga sugo sa sulod sa ilang mga kasing-kasing o isulat ko kini diha sa ilang mga salabutan. So, Hebrehanon Kapitulo 10 verse 16 nagingon ang Diyos nga ibutang niya ang iyang sugo diha sa atong kasing-kasing o isulat nga kini diha sa atong mga hunahuna. Kaya itong panahon igsoon, ang sugo gisulat sa papan nga bato. Apan dinhi sa bagong tugon igsoon klaro og ato gibabasa sa Hebrehanon 10 kapitulo 16 nga ang sugo gibutang gipahiluna niya sa atong kasing-kasing o gisulat sa atong mga panahon. Ano man igsoon yun ano yung mga pagkasulti tungod kay gusto sa Diyos nga atong tumanon ang iyang mga sugo sa kinasing-kasing yod nga pagtuman dili taphaw o gusto usab sa Dios nga kanunay nato nga mahunahunaan ang iyang mga pahimagno. Niya nagisulat sa atong hunahuna kay gusto niya nga kanunay nato nga mahunahunaan ang iyang mga pahimagno. Tungod kay mo kini ang kauban nga diin kita human nagiluwas ug ang pagkabato niya nga nagabantay kita sa iyang mga sugo o ato kanunay nga ginahuna-huna ang mga pulong nga hatag kato o kayuhan ang mga angko nato ang iyang gasa at kinabuhi ng mga katapusan. Good morning.